pa ni final ha. Hindi pa ni final guys, pero nagpasaan siya kahoy guys. Uy! Pasaan niya ang kahoy guys, kay latay siya alambre guys nga, nagpasaan siya kahoy. Easy lang John, easy lang, practice pa ni. Ano na practice pa ni. Kaya, ayaw po sa kay kung nalang napakan. Ilain na ang video ha, kaya akong i-upload. Oh. Guys. Guys, wala siya nilakaw og kuan guys. Patubang guys. Ang iyang kuan guys. Patubang likod, paatras siya guys. So ina boy lubid. Ilabas mo yung ganito mong boy lubid. Ito boy lubid. Nag-asa siya kahoy. Si nanay natol si nanay, hadlok si nanay. Easy lang, relax lang. Okay. Ako isa ka tiil, murag di patikang. Ha? Ako isa ka tiil, murag di patikang. Bunda ka ihagbong siya, ug di na kaya. Wala Ashley, kaya basig maigo kas kahoy, di bugbong. Kinahanglan di kaysa distansya. Kinahanglan di kay sa distansya John. Dili sa taman. Kaya di ka na nga. John. Sino? Relax lang. Tawo. Subang anak ko atras. Inatras. Natras John. Whoops. Ruso gina dala kahoy. Ang buylubid kay kuan man, container. Oh. Nga pasanon? Di bitbiton. Ah, Ako puso. usa ka kang buylubid. Pising yang Oh. dako pa tong iya. Tama na. Okay. Whoops. Oops. Inera, kurog na. Ups! Agay! Panggunit! Ay, no, nato ni kay video. Iyo na to na, kana. Nice one. Ay, Punto kay kabilidad yun. katos buylubid ka dako tong iya. Uy, ayo. Kating. Kano pang silupin?